Hello, maayong adlaw kanatong tanan. So, karong buntagan no atong paambit nato ang pulong sa Ginoo nga makita sa Juan 3:1 ngadto sa 8. Kung na kay Bible niya maigsuon, please ukba ug magdungan tagbasa. Title ani maigsuon, si Nicodemo nakikita kang Jesus. May usa ka pangulo sa mga Hudeyo nga ginganlag Nicodemo nga usa ka sakop sa pundok sa mga Parisiyo. Usa ka gabi niana, miadto siya kang Jesus ug miingon kaniya, Rabbi, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay tawo nga makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kun ang Dios maguban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya matawo pag-usab. Unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga tigulang na? Makasulod pa ba di ay sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab? Nangutana si Nicodemo. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kun matawo siya, pinaagi sa tubig o sa espiritu. Ang gianak sa tawo, tawo usab, ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatawo kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kinibuot mo padulong. Madungog mo ang paghuros tiini, apan wala ka mahibalo diin kinigikan o asa kini padulong. Sama usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Amen. Mga igsuon, unsa may imuhang nasabtan sa dihang nagbasa ta sa iyang pulong? Nicodemo mga igsuon, usa kini ka magtutudlo. Sakop di siya sa pundok sa mga Parisiyo. Inila ni siya nga magtutudlo sa Israel. Pero nangutana siya mga igsuon kung unsaon pagsulod sa usa ka tawo ngadto sa gingharian sa Dios. Ug ang gitubag sa Ginoo, ningon siya diha, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kun siya matawo pag-usab. Once nadawat na to ang Ginoo mga igsuon sa ato ang kinabuhi, nahimugso na siya sa atong kasing-kasing. Espiritu sa Dios na ang nagdumala kanato sa ato ang kinabuhi. Dili pwede mga igsuon nga magbago-bago ra ta. It is a life transformed by Jesus Christ.